Nagtulda-tulda na lang masakop sa bantay dagat sa dakbayan sa Talisay kay perting gubaa sa ilang buhatan human gigo sa nangaging mga bagyo. Ngano wa pagkini mapaayo? Atong sayran ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Lan, bisan ko nagtulda-tulda, 24 oras gihapon nga nag-duty sa tulo ka shifting ang mga sakop sa bantay dagat diha sa Barangay Kansuhong. Sa niaging tuig, gireklamo na nila ang kaguba silang buhatan ug gipaayo kini. Apan na wash out na gyud atol sa pagkusukuso sa bagyong Odette. Ug hangtod karon, kining tulda ang nagsilbi nilang kapasilungan. Dayon kung mag-ulan, Managan mi dito. Dagan mi dito Sa kuan. Payag nga dunay atop. Mao na among mahimura niya. Ano pag kagabi dili ra. Oh, ari ra diri. Kay kinahanglan masari bantayan na emergency maka kuan dayon maka Nauli sila. response. Apan gitug-an ni Talisay City Councilor Arlito Bacaltos, ang chairman sa Committee on Environment, nga gahina na unta kini alang sa subling pagpatindog sa ilang buhatan. Barangay nagpass lang resolution unya naibaw-an na mo nga private property dili mo na pwede. So mo na ang atong mayor, atong action agad Mayor Samsam Gulyas, nangita siya paagi nga i-relocate na ang kanailang building diha. Aduna ni gitan-aw nga mga luna kung asa sila mamahimong ibalhin. Ang usa na sa Barangay Tangke duol sa International Port ug ang usa ana sa Barangay Poblasyon. Oh, boundary correct. Mao na iadto kuno dito kay propose na ningon naman itong mga managat nga okay na yun sila. Kung mahimo ipadali aron naagud yung mga bantadagat kay magkakaroon gud loy sa taon kay may wala gyud may makaasaw na mo pambot wa pay katig. Doon na may gi-offer ang kuan kana bang international port nga sila mo mabagastanan sa building. Nya adto gi butang dito sa May Salvador. Mayo biya hindi pa biya mi. Kay ug motor naon murag kasagaran sa mga illegalista na mang dapita diha god. Usa lang ang mga legalista. Sama na ng kuan paglabay og kuan pabuto. Nga dili gid sad pwede nga anha ra sa anha ra ta kutob. Pangitaan gid sila pwesto nga komportable sila. Pangitaan sila pwesto nga kompleto ay lahang mga gamit. Inya i-train sila. Tagaan sila uniform para ang mga tao sad katong mga fisherman ug unsa mga tao na sa respeto na sa impact sad ba. Amo mga bantay dagat nitunga sa ilang mga sakop sa tulo ka shifting. Di na mga matunong sa panggabi nga duty mo pasilong gyud ining ilang tulda. Ang ilang lingkuranan mausab ang magsilbi nilang kahigdaan aron makapahuway samtang ubang kaubanan nagmonitor sa mga kalihukan sa kadagatan. Landugang ni Konsehal Bacaltos nga usa sa gipanuhan sa kagamhanan nga iusa ang buhatan sa bantay dagat ug ang sa Philippine Coast Guard Substation samtang ipaubo sa sab sila sa sub-sub nga training o refresher course kalabot sa balaod may labot silang trabaho diha sa pagbantay sa kadagatan sa dakbayan. Lan, Fem, mutuig na sunod buwan no, ang bagyong Odette kanihapak hinungdan nga nangaguba na diha ang kaning sa ilahang buhatan no. Kanos aman ni sila mahatagan og luna aron makabalhin? Lan mato di Konsehal Bacaltos nga usa kini sa ilaha karong gitutukan ang duha kini ka mga lugar una diha sa poblasyon ug usapod diha sa May Tangke duol sa International Port. Mo ni ilang isang gisusi ang legalidad nga ilang gisiguro usab nga mamahimo kung mahimo iyaha sa gobyerno ang luna nga tukuran na gyud sa ilahang buhatan. So lagi pasalig ni Konsehal Bacaltos nga sud ning tuiga o di baka sayo sa sunod tuig mahatagan na gyud luna ang maong mga batay dagat. Lan? Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.